laron, bi. Magpalit ko pregnancy test. Positive. Akong paibaon si Ronnie ini. Unsay mabdos gud? Mao na ron. Mabdos ko. Unya, unsa na nato? Ha? Unsa mo mo ipasabot? Nga dili ka manubag si mong gibuhat ako? Kuan, Buhat ako? kuan, kining, sorry kayo man, pero di pa ko andam mo eh. Ato lang na ipakuha eh. Salbahis ka? Humag si mong gibuhat? Ako, maingon kag imo ning ipakuha? Um, Bahala na dili ka mag-asawa na ako. Dili ko ni ipakuha. pasensya na kate ha. Hilom! Ayaw pagati-atin ako. Wa kay lami. Usbod ko, sorry gid kayo. Napa magukoy mga manghod nga gipa-eskwela mo, di pa ko andam nga mudawat og laing obligasyon. Ayaw na kong katarungan ni anak ron. Timan ilang. Pagkatawhon ko ning akong gisabak og dili gid ako ipailan nimo. Maoday na hinungdan? Nga nung naulit na lang ka din his ato? O ma, kinali man siya mga asawan ako. Mamang hinaot unta ko ngayon kung madawat. Pa, ma, Unsa pa man kanamo nga amo ka bang anak? Dili ka lang sa ato. Natawa lang imong gisabak. Bahala nagway ilhong amahan. ma, pa, dako na magit si Inday. Mananggid unta ko nimo nga mobalik ko sa syudad. Magunsa man ka dito? Mangita kog trabaho, ma. Aron basta makapalit ko sa panginahanglanon sa akong anak. Unsa man dong? Ato lang ning palargahon si Mirna? Okay raman sab kay mukao naman ning iyang anak. Pwede naman ning biyabiyaan. Sige, balagahan na. Salamat, pa. Salamat in taon kay nakasodan kog trabaho. Makahatag na ko kun unsa may pangayoon sa akong anak. Basta magkugi lang gid ko. Aron mahatag na ko yung panginahanglan. Ay, wa pang may customer. Miss? Oh. Nani medium? Yes sir. Dagi ko balihog. Salamat sir. Balik-balik. Ang balag ko din ni Miss kay gwapa man din dira. Ikaw gid sir. Asa na yung name? Mirna sir. Ako sab si Joseph. Ay, salamat in taon. Yan, nagit ko sa akong boarding house. Makapahuway na git ko. Magkalingaw sa akong Facebook pay. Wa pa masagado ka Uy, hindi may nag-message na ako. Joseph ang iyang name. Hala, kito man tinig akong customer kaniya. Ako na lang replyan, B. Hello. Uy, hala. Nanawag ka na hinuon. Hello? Kumusta? Okay ra. Uy, naibaw lagi ka sa akong Facebook account. Tanam gud ko si mong mga kauban. Aw, maod di ay. Unya, anong nanawag man ka? Gusto lang ko nga magkami ka na. Ako niya kang buhaon di mong trabaho, ha? Ha? Maturo ko ni mo. Tayingon ako nga, paingon na ka mo. Guys, una lang ko ninyo ha. Bye! Bye! Adon ako sa unahan mo sakay. Sakay na, Mern! Joseph? Tao ding gamit to. Sakay rin, di. Yato dikas, imong gibayan. Makuyawan mo sa tanim mo, oy. Sakay na ba?
Dinhila ko, Seth. Di ka nagpuyo. Naara ko di asunahan ay. O, salamat ha sa paghatod ni manako. Okay. Kuha na sa ganak ugma, ha? Kada daw na lagi ko nimong kahaon sa akong trabahoan ay. Nganong, imo man gibuhat na ko, Seth. I love di ka. Joseph, Manay tinuod mo. Yan tong adlaw nga, kaila ka. Wa na ka mawa sa kuna una. Sige na ko guna-una ni mo. O, nahibaw ko nga, gugma na ni. May paglaong ba ko? may gugma pa ka anak ko kon. Ingnon ti ka nga pinaangkan ko. Ang sa'yo pinangkan ko. Mauna, Seth. May anak ko og tuwa sa mong probinsya. Oh. Maumitra sa'yo pa. Patiyan na ng imong gibati na ako. Kanaingan ka nga, dawat na ko, bisag unsa pa ka. Joseph, Mo na, man. Bisag unsa ka pa. Bisag kapila ka pa, gipaangkan. Di na makapawa sa akong gugma ni mo. Joseph, Og, ano mo to, ogid ka nga, tinudan na yung akong tinguha ni mo. Mga to, tas inyong probinsya. Mga to, bangkos yung mga ginikanan. Joseph. Hindi ko naman Bisan pa man sa akong gidangatan, may lalaki pagkihapon nga tinuod na nagmahal na ako. Sa pagkakaroon, malipayon kaayo ko uban ni Joseph. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga igalang kaagi ni Mirna nga taga Karkar, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit ka nagaluhan, bigay ka ng may kapal. Ang nais ko laging kapiling ka. Ang mong kaagi gibuhaton og duwa sa radyo ni Ricky Orsuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pabada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.